Naughan na gyud ang mga sapa sa kabukiran nga mao'y gisaligan unta sa mga munupyo sa dapit alang silang gikinahanglan hinungdan nga nagpangayo na sila og tabang. Nagmuntar na usab karon og siphon machines ang MCWD sa duha ka mga bukirang barangay sa Cebu City aron maayudahan ang mga tao. Sayra nato ang detalye nini pinaagi sa RTV Presents. Usa lang kini sa sapa nga nangliki na sa kauga tungod sa tumang kainit sa panahon. Naabdan ako ang 10 anyos nga si Joshua de Gayana nga nagkaos og tubig sa gamay atabay daplin sa sapa sa Sitio Biasong, Barangay Bunbon. Gikan pa diay siya sa silingang Mountain Barangay sa Pungol, Sibugay. Nga nikasikay lang sa mga silingan nga naghakot usab og tubig sanglit na uga na kuno ang ilang water source sa ilang barangay. Dili lang pagpanghugas kundi pang-inom usab. Diin tungod sa kauhaw, niinom siya sa tubig gikan sa tabay. Wala na tubig dito? Ubas na eh. Ubas na yun? At ako lulo dito, sapa. Okay lang siya, pero iguang na sad. Matod ni Joshua nga wa siya maka-eskwela karong adlaw kay nisakit ang iyang ulo tungod sa kainit sa panahon. Apan tungod kay wa may tubig, napugos siya sa pagkaos sa atabay. Init lang, way pandong ba? Niya karon ni absent lang ka? Kay? Labar ko pagapon, painom tambal. Ayun ako. Kung sa kanta pa, kini ang literal nga tubod sa naughang sapa nga mao'y gisaligan karon sa mga tao dinhi sa Mountain Barangay. Kung ato makita gani sa tong luyo, nahisama sa kalsada ang sitwasyon nga nahitabo sa sapa dinhi tungod kay nahubas na. Muni ang usas mga kalbaryo karon nga nahiaguman sa mga tao dinhing dapita. Si Pablo Dagoy Jr. naghimog laing gamayng atabay sa kilid sa naughang sapa diin mao gigamit sa iyang asawa ug mga anak sa paglaba ug pagpangaligo. Nakasalbar usab kini sa mga tao nga nagpuyo sa dapit alang sa pagpanghugas ug ikaligo usab apil na pagbisbis sa tanom. Karon ang mga tubod dito amang jud uga na magid sir. Na minus mi wala sa mi mananom karon kay kining grupo sa mga lalaki gikan sa ubang barangay ang naghakot usab og tubig gikan sa limaw nga nahabilin sa naughang sapa alang sa ilahang pananom. Paninhanglan gid mi mudayo kay sa Biasong kay Sitio Biasong. kay among tanom dili na magid ka suportar among tubo dito. Aron maayudahan ang mga tao nga ana sa bukirang barangay, nagbutang karon ang MCWD uban sa pagigalayon sa Cebu City LGU ug mobile siphon machine sa daplin sa sapa sa Barangay Buot. Gikan sa nahabiling tubig sa sapa, gipasuyupan kini sa makina ug giproseso sa filtering machine hangtod masiguro nga malimpyo diin gipaubos usab kini sa water treatment. 100% yun nga mainom among tubig kay dili namo ni i-release kung dili safe. Buntag pala naglinya na kining mga sakyanan nga nagdala og mga dagkong water container aron madala sa nagkadiyang barangay nga maggamit sa ilang mga munupyo. 30 cubic meters matag adlaw kuno ang mapasuyop nini nga maggamit usam sa katawhan. Wa lagi sir kay bisag asan lang gani may magkuan pangitag to niya pagka kuan sa mong kapitan nga naatay MC diri nga magkuan so ni ami diri ni kuan ni kuha mo balik duha gini kasakyanan to. Apan, dili makasiguro ang MCWD hangtod kanusa ang serbisyo tungod kay magdepende kini sa tubod sa sapa diin karon pa lang niubos na ang tubig. Una nang ipadayag sa MCWD nga dulan sa 50,000 cubic meters ang ilang deficit matag adlaw sa ilang franchise area ug posibleng mo grabe pa ang pagkunhot sa maabot nga mga adlaw. Gipasali karon sa Cebu City LGU nga mahatagan sa gikinahanglan ang mga tao dili lang ang sa bukid kun dili apil na ang tanan nga naapektuhan. Dili lang mga tao kun dili apil na ang kahayupan ug mga pananom nga nagsalig sa tubig ang nag-ung-ung sa peligro karon kung padayon ang pagkawagtang sa tubig nga giisip nga tinubdan sa kinabuhi. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo o kini ang among short dokyo.